Straight to the point. Okay, atong balikan ha. Tanawa sa kasalbahis kato si Gwen. Luod kaayo ang iyang administrasyon. Silbahis ba ni? Ang mga pobre nga mamaylo pagani o kwartap iplite, iya pang daginuton mga higala og mo wiwi og bupopo bayad. Diha mahigala sa South Bus Terminal o sa North Bus Terminal. Ang lala kayo ang North Bus Terminal kay wag gyud kay opsyon. Mo baktas ka pa daw sa SM, mayo pang SM ditong private kay magka-CR pa nimo. Mayo pa ang gasoline station inday kay magpagasolina ka, malibre pa kag CR. Kiniwa. Now, pila bayad 10 pesos ang matag-usa. Ang diri sa South Bus Terminal kay naa naman daan diha ang comfort room nga public. Ang iyang gihimo wa mahigalahinlo kuwang o mga bawl perting ko na aron mapugos kag adto gyud kas bayad kay wa man toy atiman ang public CR. Now kana sa South Bus Terminal, ang sa North Bus Terminal kay wa gyud pabaktason ka nga to sa SM na kanang SM kalayo kayo na mga higala murag duulan ang tanawon dakin kay dako mang SM. Magtanaw ka na nagbuntaog man nim kay kag duol bagtasa tanawa ipaw pila ka kilometros na. Mo na gihimo ni Gwen. Unya karon gipangwarta mahigala ang mga tao. Inana kasalbahe sa way kasing-kasing. Kini putaw wa man kasing-kasing. Ug mingon ka pahangyo alang ko kay akong kwarta daw 9 pesos ra gyud taon. Di magkapahangyoon kay putaw man na, machine man. Way kasing-kasing ang machine. Niliwat kini nga way kasing-kasing sa nagpirma sa kontrata nga si Gwen. Pagkaroon ingnon mga higala nga kunuhay concerns mga pobre. Kani mo ebidensya nga wa gyud mo na napildi. Unya unsa ka salbahes? Tanawa ha. Panggunit mo sa lingkuranan para mahibaw mo pilay. Kato nagkabasa na, okay na mo, nagkabasa naman mo. Pero katong wa pagkabasa sa kabukiran. Ang atong mga kaigsunan sa probinsya. Gikolektahan og ihi, wiwi og popo. So negosyo kini. Unya pilay bahin mga higala sa probinsya kunuhay. Kaya gipa-operate man niya ni o private nga nag-operator kaya si Mr. Lo private man kunuhay ni. Ang bahin kay bawa kakipila bahin? Naka-idea? Pila bahin ako basahon ha? Ikaw dahil kinibaw naman mo. Pila bahin? Kuyaw kinibahin na basahon ako. Ngawas man ni sa pamantala ang Sunstar. Matod pa din under the terms, the province receives 5% the gross proceeds from the CR fees monthly. Straight to the point. Isus Ginoo ko. Ang probinsya di ay mga higala dunay bahin nga 5%. Oh my Jesus Christ. Usabot pasabot sa 5% sa to pa kanang 10,000 panalitan. Eksampulan ta mo ha. Og dunay 10,000 nga kita. Ang bahin sa probinsya 500. Maayong pagkabahina dahil, no? Ay, sus, Marosep. Kunuhay ba lang na may kontrata na may bahay ng probinsya? Muna huwag mo tugaan pila, karon ni gawas na. Hain man ang 95% tuan ni Mr. Law or na ay under the bulsa ini, ha? Straight to the point. Well, tanawa mga kaigsunan, kay kung tinuod ni nga ang nakita ni nato nga bahin sa kontrata, 5% ra ang bahin sa probinsya, may Jesus Christ. Sa to pa kung dunay 10,000 ang bahin sa katawhan nga subuanon kunuhay 5,000 ra 500 ra 500 day 9,500 ang ila ang sa probinsya 500 og na 100,000 pa ni ang kita 100,000 ang ila 95,000 ang sa probinsya 5,000 mayo ka ng pagkabahina. Gwen, asa ka karon Gwen, bida ka maayo ni mong Hesus Ginoo ko. Purbida mga kaigsunan. Kamong naminaw na ko ron. Niya man niyo. Niya na sa pamantalaang Sunstar. Nigawas kini matod pa din under the terms, the province receives 5% of the gross proceeds from the CR fees monthly. Sabi ni Saya pa,
nga niining maong sa termino sa kontrata, ang probinsya mo dawat og 5% sa kita sa bayranan sa CR. So kung dunay 100,000 nga kita, ang sa probinsya 5,000 ra, ang ilan 95,000. Basta mayuhang pagkabahin di agyon. Panawagan hain si Gwen Garcia karon, naman ka nas Oak Ridge, Gwen. Jesus, Ginoo ko Gwen, giunsa man nimo ni Gwen. Wala kong gingon contrary to law. Ha? Gross disadvantageous mahigala in the part sa gobyerno. Di ba na nagbahin day? Mula ba na sa nagbahin nga? Imo ako. Mo na bahin nga, klaro. Tag 1,000 panalitan ki. 1,000 pesos nga. Imo, ako. Mura ba ni? Imo, ako, imo. Ako, imo. Ako, imo. Kinani ha? Kung doon ay 100,000 pesos nga kita, 5,000 ra ang sa probinsya, 95,000 ang ila. Unsao man na pagbahin? So sa ato pa ba 1,000 imo, 1,000 to ha? 1,000 imo, ako. Imo, ako. Ana on ba? Mauni ang inyong gobernador Gwen Garcia, ang salbahis nga gobernador, ha? Straight to the point. Di pala nag-i-on-the-air ka, sus, kamaayong, ha? Maayong, sus, ako na pugong-pugong lang ko gyud og sultig, di mao ha? Kay di pa taon di gibalikas ko na ning babayhana. Straight to the point. Imo pang gidaginot ang mga pobre pagpabayad og tag 10 pesos. Unya kunuhay, ha? Ang bahin sa probinsya mao na 5%. Mao ning klase. Di pala lagi taon di air bida. Ako nagpugong-pugong ka maayog yung ay. Ambot lang. Pagkaluod na lang nimo Gwen. Kaluod na lang nimo Gwen. Onya, ang pangutanang dako ana, tinuod ka ng 5% anak plastada or doon na pa'y, di man malikayan, ha? Nga ang tao magduda magyod nga, ang nakita sa plastada, 5% ang probinsya. Ang pangutana ron, basig doon ay laing bahin ini. Mo mangutan ng tao, wa kay bahin ini sa kinini ang sikrito nga binahinay. Straight to the point. Makaduda mga tao nga, 5% o 5,000 inyo, 95,000 amo. Pero magbahin to sila pagyud hindi kin mga pagyud to nga dere ha atong bahin to nga nakita sa katawhan kini bahin nato nga diri makita diri magsabot ta diri. Kung imong piton si Mr. Lo hindi kin mingos Mr. Lo day kanang tinuoray lang sir no wa pagyud ko kabawi. Be kamong naminaw na ko ron. Ha? Inaana ka salbahis. Kadto si Gwen Garcia. Unsa may tawag nimong taong ana? Salbahis. Ha? Salbahis nga imong paihion, imong pa pupuon ang tao nga pabayron. Sinalbahis ka na, mga pobre ka na. Kay mga dato pa na sa nanas sa mga sakyanan. Nagsakay nag mga SUV padong sa probinsya. Pero kana kinigamit ng mga transport din nga. Isus Ginoo ko. Ug imo pang gidaginot Gwen Garcia. Ang karon kini imong hinanib nga imong gikakontrata di mo undang kay tungod kay do na mo gipirmahan. Kaluod nga kalagot na lang gyud kaayo mahigala. Magtan-aw ko naong Gwen pagkaluod sa imong administrasyon Gwen Garcia. Kinsa man tawhana mabahin anang klasiha day. My God. Number 1 ka ng pag-operate anang CR. Usa na negosyohay dakin captured ang imong customer, captured Jesus Christ. Sureball ka gyud nga naa kay customer. Nisud na guna diha so captured. Mapugos nag anak sa imong CR. So nagi kwarta. Bisan pag kinsang negosyo tiha mo ingon nya 50-50 taday. Og nakikita 100,000, 50,000 imo, 50,000 ako.
Ginansa gina gihapon kay pila ba yung CR oroy? Pero kini, grabe yun nga pagkabahin. 95% ang iya ka, Mr. Lo. Ang sa probinsya sa Sugbo may gila 5% ra. Gwen, sus, kamaayon ni mong, ha? Ako lang na katawa ha, pero agoy, kamaayong. Di pa lang tamang higala on the air, balikason ko gini. Kaya mo na, pila may 5% sa 1 million. Nga kita, 1 million nga kita, ang 5% 50 mil ra. Ang 950,000 iya. Ha? O di tayo sa ginagmay lang, para madaling masabtan. O doon ay 10 mil nga kita, 9,500 ila ni Mr. Lo ang sa probinsya 500 ra. Hay man imong math, Gwen. Ha? Gwen Garcia. Asa man ang imong kwintada, Gwen Garcia. Negosyante magkanis, Gwen. Pero mo lagi na, ang ato na sayran ka na, pero ang pangutanan dako day, doon ay laing binahinay ini. Di mo malikayan. Ang mga tao mahigala makasabot, oy. Kanang matag kontratas gobyerno, mayon matag kontratas gobyerno do, na magunay mga kuan diha. Nakin makapungunta na, doon na 5% token lang kayo. Ha? Oh. Haya, no? Kini mo yung negosyanteng way puhunan nga negosyo. Ha? Gwen, wa kay puhunan na ni Gwen, oh. Sus, marusip. Mr. Lo, pa ka, pariner, pa imong gipa-operate. Kasayon na pag-operate og CR. Diya nagay kakaingon, Gwen Garcia, Gwen, bida, prangkaprahan, sa akong opinion lang gano'n, wag kay uwaw, Gwen. Ha? Straight to the point. Wag kay uwaw, wag kay kasing-kasing. Prangka-prangka, kanang imong administrasyon, ako mo't pasabot ba, ang imong administrasyon, ang imong panggobyerno, way uwaw, way kasing-kasing. Gwen Garcia. Straight to the point. Karon pa ka, hibaw na ko. Namamala ko yun, hay man ang kwarta ni. Taga-imis sa kwintada, be. Taga-imis kwintada. Wa ka kagaikuntada karon pa ta nahibaw nga ang binahinay day 5% lang sa probinsya. Hesus Ginoo ko. Straight to the point. Wa oroy mga higala ma. Wa oroy kakilati, Gwen, pagpirma ining imong kontrata, Gwen Garcia, wa kakilati day. Iagi tala ni katawa mga higala. Ay, limang ka na mga kaigsunan og inigbahinay dili bitaw imo ako bitata bisag kaduha lang ba imo ako bitaw pa pero kini gud kay imo ako imo ako ana gyud pagkabahina. Ako lang ni mahigala ang agi katawa kay di na to ni agi katawa ma-stress ta ining iyang kalaki. Straight to the point. Hala, pakita ko ng kontrata habig yun sa pagsulti. Dunay kopya na anang kontrata, ha? Atong hagpaton ka na mong kontrata, may gala na naman sa Kapitolyo na may nipuli diha. So sa ato pa maka basa gani ko ng kontrata, ha? Ako nang tanawon. Ha? Wa ko kakitag salbahis nga inana ka salbahis nga ang pagbinahinay ba. Sinalbahis man na kanang mga tao, mga pobre daan imong pabayron pa gyud og wiwi og pupo, sinalbahis na daan. Unya kunuhay para ma-legitimize nga na may bahin ang probinsya. Wa ta kahibaw pila bahin sa probinsya hantud karon pa lang ko nakahibaw nga 5% ra di ay sa probinsya. Straight to the point. Nya imo ana, Gwen, pila man, Gwen? Ha? Mo na yahay kag lingkod-lingkod na ng Oakridge na kay kaabang diha, no? Ala gyud. Dito sa Northbus Terminal wa gyud option ang tao, wa gyud CR. Unya okay ka sa imong suri-suri Sugbo, ang imong Pasigarbo Sugbo, 300 million kapin da sa suri-suroy og sa Pasigarbo Sugbo ang budget. Unya wa ka kabutang og CR. Straight to the point. Ha? Mingon siya, dili mo kumo anha anang
mag-opisina ang legislative building. Ka-cheap, abi cheap. Dili jud cheap udak mabahinan kan terminal oy dili. Ya kakaingon ni sus Ginoo ko. Kalingo-lingo kagyud mga sukid tig paminaw, no? Grabiha gyud. Unya karon sa aton nahibaw-an adtong dito sa Amerika pod nya kuan. Sa aton nahibaw-an may gala katubitaw na hitabo dito ni Tantuko. Kuyog dito si Lisa Marcos. Nakuyog man des Cristina day. Straight to the point. Cristina Garcia Prasco. Kuyog sila ng ubana dito. Ayay. Pastila no? Kaya ito yung sigutan mga higala. Pero dili pa. Ni ay bana gipapriso sa asawa. Nga nanagmal niya. Kung sa po ning banaha nga ano pa po niya iya manggi dagmalan ng iyang asawa. O otro sa ning banaha nga salbahis mga sukintig paminaw da. Nga ano ba po tao ni mga sukintig paminaw. Straight to the point. Di ka maglingo-lingo anak mahigalang negosyo-negosyo kuno hay 5% trabahin. Kinsa man negosyo tiha kuno? Kinsa negosyo tiha nga mubahin ikaw may tag-iyas terminal, ang probinsya may tag-iyas terminal, ang probinsya may tanay na kagahuman diha tanan. Pwede pasudlon mo pabaligyaon mo dagdili pa negosyohon ka diha CR dili. So naa tanan sa probinsya mahigala ikaw may appearhan diha ndakin pagsuod sa kontrata niya karon naunsa 5% ang ato sa probinsya. Oy Isos Gwen kawa gyud nimo Gwen ang imong administrasyon wa giuwaw Gwen. Baga agyod naong sa administrasyon ni Gwen Garcia oy baga kay naong iyang administrasyon. Why kasing-kasing bagag naong si Gwen Garcia sa iyang administrasyon. Straight to the point.